Tingkat ko. Sige na. Gabi piti lang. Ina ma. Bali. Hindi rin. Hello, what's up mga young people? Nag-try lang sa YouTube. Kaya Manila dahil daw sa YouTube channel kung mag-live ka. Nag-try lang if kung mo ite. O dali. Namilo ko og sinina kay. Nalihian na mi sa Christmas, daghanay mi piloon. Daghanay pa mi labunon, daghanay pa mi piloonon. Ali kuya. Bingkat mo. Katawa na. Ani si siglanan sa ako ang anak na babae. Ang iyang grado is grade 1. Kini sa akong anak na lalaki nga mo'y nagawit sa cellphone para i-live na mo. Tanaw na itong makakwarta ba mindri sa YouTube channel kaya ingon nila daghanay ko mga ang dira sa YouTube. Daghanay si na maka-income sila sindo ay kaya lang po kumuabot ba o 1,000 views. Okay, balik ko. Das kamo. Panglain ako ang among panglakaw, lain ko na po ang among pangbalay, naray. Okay. Abong ka. Ano mas bingkat? Para kung kuan, malakaw mi, diretso na mi asa mi mo. Kuha. Among suotonon. Dili na sige kalkal sa basurahan. Nakita ko na, pakita ko na ako na basing kigira na sila kamati, walay naong lawas na. Mao ni ang ako ang sinina. Kini muna akong sinina. Hindi ko. Mao ang sinina ko sa ila. Ang banana. Like yan. Dili po damang sinina sa pangbalay. Like yan. Tanawa mong budiga sa among kwarto. Among kwarto isa lang. Sa mga kuya, imo man sinina. Ano makitaan ma? Dito na gawas. Dili makita kay ngit-ngit wa may suga. Naputlan mi kurente mao nang nag-live kay basing taas among viewer. Tapos kain kami. Mabalik na mo kurente. Tao joke ra. Bingkat mo. Ang hubog sinina. Nipo naman sana. Daganay pa ko ano na ako dali. Loonon na pa mi hugason walay tubig. Among tubig tag duhara ka oras paawason palumon na dayon. Pag awas kinumpasay og salud. Ang TV mo. Mao nang tuan sa tawag ani. And don't forget guys, like and share my YouTube video and subscribe. Click the bell. And click the bell. Sorry guys, kay karon pa ko na tuon-tuon og ingani kay sige tan-aw sa mga YouTube. Sige kung tan-aw sa YouTube maka naabot sila 1,000 views.
1 million views. Makakwarta naman sila. Nag-try lang ko. Alam pa, walang masama kung subukan mo lang. Huwag kang suksuko hanggat hindi mo maaabot yung 1,000 views. 1,000 views. Ako Spiderman. Ay nako guys. Ako Spiderman. Karon bitaw na Pasko guys. Perting mingaw. Sumpag Kaya ang mga tao guys, na. ang mga tao guys, wala kayo kwarta. Mas labaw na mi. Na ako nag-live wala po kwarta. Milo na lang gali mi, namilo na lang mi kay wala mi handa. Ayun siya. Yung handa lupit na lang pinatira okay. At least mas kitaglawas di ba guys? O sige, dire lang taman guys, kay manghugas pa ko og plato. Naghanay pa ko trabahoon. Chichi-burichi, mga 5 minutes, ipakita na po na kung unsay among buhaton. O gusto ninyo guys, please click the bell and subscribe and share and like my YouTube channel. Thank you, Merry Christmas and Happy New Year!